Grabe, kusuga yun sa ako ang online pasahero. Uy, huwag na iangkas sa Manila. Dira sa Mindanao, na ay sabak ang marjong app. O, na ay teachers. Na ay mga estudyante, 4th year, 2nd year, 1st year. Laylay college. Kusog kayo, di ba? Jonex! Uy, Napata si Mr. Lim dere? wala ko man si Mr. Lim, pre. Yalaw gawa, tawahan na nakamata kaya itong hubog man to. Ambot na laging nakamata gyud ba to kay ato bi atong gibiyaan, atong gitabunag unas. Ano, nahadlok gani ko na tumakamata hinoon. Kanya gani na day ka dere. Ganiyara jud ko pre nya mulakaway na gani ko no kay na nag-booking oh, teacher. Ay saglakaw-lakaw dira Ato asang dayon na itong mga plano. Saan pagkadayon pre nga wala pa man si Mr. Lim dire. Kay kalas kisang oras pre ba ug magtambay ko dire daghang nag-booking sa quadro oh. O darang man di si Mr. Lim dayo. Wa nagpalibak ang buwang. Kalma lang kalma lang. Kalma ra pre. Mura lang sa plano ba? Mauna. Pagdam ni mo, maghubog pa. Hindi pre, no. Lapag ikong ulo ba? Ang muragang Uber pa kayo. Kasi initabo sa auto ni Agi. Ambot ni mo, basta kinaabdan ka na mo, tubaan nga hubog na ka. Grabe yun, saan man ito niya itong amigo? Bawa naman ka ni ganso. Di naman nato na mahal sa pre baan ang tingnan nato na oy. Pwede naman siguro ito yung tabunag unas. Ihihi naman ganing ka pre. Okay, kaya ka. Galon ako nahurot ng tuba, no? Ang mga natumba dito pre nahiyap na ako upat ka galon sa tubay mo na. Upat ka galon, grabe. Nakabayad kayo ko ka-incheck. Na, ambutin mo ikaw rin nag-chat-chat dito Mao na kay pag mahubog mawalaan kag panimuot di nakalimot ra mo sa panghitabo pre ba kay basta ang ako ang tantuyo kay incheck kay maningil ako sa 30. Maningil og 30. So ko na mga si incheck nimo kay nagbughubog kang way kwarta. Magay no madlok akong balik dito kay basig saan kong incheck ba. Sa madlok ay kadlok magsabay ta inom dito Na. Di na ko pre pass. Si Pas. Uy, Pas. Mura mag-just now kay mo pass ka week na ba? Pass. Si Pas. Ay, nasig Pas. Ayo kabahala kami bangka kami bahala gasto. Pasalamat mo. Salamat kay matunay na kaibigan yung kayo ba. Asa mo tayo na intikta? Asa pa man di ay? Kanya pa mong batal dito Ay nagka-problema ng batal mo. Kami na bahala. Please. Ay, kabala ka kay nag-down payment naman yung nag-booking sa kuha. Uy, ano kay angkas? Na, sabak ka ba? Amata lagi tayo inchik gani. Di siguro ta magmotor, maktas ta. Anong di motor ta? Ayo, wala ko'y gasolina. Ay baktas, dollar man to. Tara baktas ta. Baktas. Damay si Mr. Lee pagkaway ayo amigo. Ay na, come here. Pre. Grabe, pre! Nakaandam na daan kay Mat! Ayo kay Krixet. Grabe! I'm so feeling pleased mga na-amigo mo! Siyempre, anak ka na mo, kalab. Shut lang! Sino, pre? Kabal na mo, good ming, napingas ka itong niyagi. Ako yun na! Uni! Ako'y breaking ha! Ayun na! Time pa, pre. Dari kay pambayad ng tuba, atik-atik rabi ako nga ni down na tong booking gina, pre. Anong sa day ka? Basta makuha na itong pitaka ni Mr. Limpas na. Grabe, lamihan na, pre! Lingkod mo kay breakingan ko ni. Breakingan ko na, pwede, pre nga. Ako waran ni tanan. Mukha bala. Ikaw, Grabe mo, tadyayo mo ba? adlaw ni Sakto na ko niya siya, way katay. Sakto niyo na ko na eh. Way katay, Bahalang video, manood ako agwan ba? Wala katay, imon ko na ni. na. Sa naman ka para man sa imuha kan na araw. O, di ba? Dugdag. Murag reduce. Multivitamins na. Lala. Shot Pa! Ako ba ni? Tingnan naman ako sa imuha no. Sunod na mo, bahurot na. Mix galon na po mo ha. Sunod tuyok lang sa ganun, sunod tuyok. Pre, kaduhang shot ni Mr. Lim. Landag na. Kambyo sa tabi. Kumakahi na ni. Grabe, damis kayo mga pag-ami ko. Wala yung makapantay ever since of my existence. Ako na po niya. Ako na po niya. Shot, pre! Grabe, oh! Matay pre. Lipong, pre? Yati. Lahi tama ni rong tuba ha pre. Langan. Special edition mo na. Italab na. Diba? Dah. Play yun niya pre. Tema na pre, mabalik raw mangi sa ko ha. Maglihik tama ba? Balik ako pre ha. Pre, unsa jud ito pre? Nakikibutang na to? Tubli raman to. Kasing unsa to si pari ba? Di wala na gahit di na basta-basta magtlag tubli, igor na malipong. Basta pag malipong na masikatuparan na tong plano ana. Grabe. Tay nagtama atong tuba ato eh.
Sa to klase ito ba? Karoon ba man ito na nainom ba eh? Wala ka, Diyos ko, pre ba? Usa dyan ito, pre. Di anin na lang bituganan ta ka. Kabalo mo kung nakikalagot ni Mr. Lim katong wala pa ka nabayaran. Na ako'y plano. Ang sa imo plano? Mu-order mi sa imuhag tuba. Tapos, butang yan eh. Sama ni. Bitchin? Pre, mutalab kaya ito yung mga plano. Mutalab to! Plastado ta ng plano! Bantay lagi ha? Excited na ba kay ko? Puti kamay. Diyosa! Pre! Basic. Tricks. Uy, boss. Naman, boss. Nako'y patrabaho ni mo. Sama na. Naman good ko'y amigo nga hangul kayo. Migong hangul? Oh, hangul! Unya babae ang weakness ato. Yang sama kong buhato na na. Simple lang kayo. Kuha lang ang pitaka niya. Huwag ihatag sa kuha. Basic. Lagi. Unya sige na, ulan na kayo, muli na ko. Sige, boss. Sige, boss. Sa mga lalaki, dali na kay mi. Boss! Oh, nana. Parang pitaka, boss. Mong gipakuha sa kuha. Grabe ka baga. Walay bawas ni Trex. Wala, boss. Wala ko nagiukab. Daan ko pa. Puno lagi ni siya. Grabe, bagaan ang pitaka. Puno ng kwarta mo. Nya, boss. Ako, ani? Trex, di ba nabayaran na ta ka? Uli na. Yati. Daan ko pa lagi. Kurtahan ni si Mr. Limpre. Abri na, pre. Kay excited na kay kumabahinan ba? Kalma lang, Jonex. Abrihan na nato ni. Unsa man, ready na ka? Andam na ko, pre. Oh no! Na! Sama na, pre! Animal. Pandesal. Hadaan ko kusog. Sa panahon karon, lisod ka ayo mangita og kwarta. Apan, adunay app nga dili lang ka makakita kwarta, malingaw pa jud ka. Kini ang Masaya Game. Masaya Game. I-click lang ang link nga naa sa comment section. Then download and install. After ana, musulod ka sa Masaya Game. Mamili lang ka kung register or login. Pero kay bag-o pa man ka, magpa-register sa ka. Sa registration, ibutang lang ang imong cellphone number, password, verification code, o referral ID. After ma-register, automatic na kay free 6 coins. Na pwede nimo idula sa Dragon Tiger, Color Game, o guban pa. Example ni ana ang Color Game. Mamili ra kag color diha, perting sayo na ra. O kung daogan na ka, gusto ka mo cash out, just click the withdraw button. Ibutang lang diha imong GCash account, GCash number, OTP, then save. Tapos withdraw. Iuna na ra ka sayon. Kunya kung gusto pa ka modula pero nahotdan na kag coins, ay kabala ka. I-click lang ang plus sign. Din mamili ka din ha kung pila ang imong ibutang. Na ay 100, 200, 1,000 o guban pa. Ana lang kadali, di ba? Usa pa ang imong gipaabot, download na ug dula na sa Masaya Game.